Mga tepos paminawami ang among internet hinay kaayo unsa ni naghuna-huna og trabaho online sa balay karon kalit lang nawala basin na ay kaldereta sa bay smart globe dito kaluoy intawon ang among internet speed palihog paspasa hinay kaayo murag nagmatsa paspas na serbisyo kinahanglan gyud namo ang among oras sayang tungod sa kakulian mga deadlines dili maapas murag nanawag og kakang trabaho online panginabuhi naglisod ni pag-asa sa internet palihog tabang ibisag na ay ice cream pang estudyante naglisod mga grado na pakyas kay ang connection hinay murag ulan sa balas pag-asa sa kaugmaon naguba kay walay signal di ka humanog report kay ang net nag-jumping jack na ay mga trabaho na wadan kay hinay kaayo mga tao nagproblema nagbasa sa tablungit ayo ang online meetings kalit lang ang maputol mga projects di mahuman trabaho nagkabuntot mga telcos palihog lang paspasa ang connection kami naglaom sa inyong serbisyo bisag na ay popcorn smart globe ug dito ayaw lang kamo kalimot kamo radyo ang pag-asa sa among kalisod nga smart globe dito kaluoy intawon ang among internet speed palihog paspasa hinay kaayo murag nagmatsa paspas nga serbisyo kinahanglan gyud namo mag-stream mi og video di mahuman mag-email og files hangtod madugay na gigman kamo lang ang paglaom sa among mga damgo palihog lang hatagi mi og kalipay nga dili priso smart globe dito kaluoy intawon ang among internet speed palihog paspasa hinay kaayo murag nagmatsa paspas nga serbisyo kinahanglan gyud namo mag-streaming mi og video di mahuman mag-email og files hangtod madugay na gigman kamo lang ang paglaom sa among mga damgo palihog lang hatagi mi og kalipay nga dili priso mag-streaming mi og video di mahuman mag-email og files hangtod madugay na gigman kamo lang ang paglaom sa among mga damgo palihog lang hatagi mi og kalipay nga dili priso smart globe dito kaluoy intawon ang among internet speed palihog paspasa hinay kaayo murag nagmatsa paspas nga serbisyo kinahanglan gyud namo ato na ni usbon aron ang kinabuhi magaan sa smart globe dito palihog lang pagtinabangay hatagi mi og serbisyo nga walay kaparehas sa among pagtrabaho online ug kinabuhi nga malipayod